ang mga pagbasa karon sa unang basahon, Propeta Jeremias, o sa atong ebanghelyo karon ni San Marcos, naghatag kanato og panig-ingnan diha sa atong pagkasumusunod ni Kristo. Si Jesus diha sa ebanghelyo ni kamit kang Bartimeo nga usa ka buta nga mahimong atong kapanaminan isip mga Kristiyano, isip mga sumusunod ni Kristo. O samtang nagbasa ko na ining mao nga ebanghelyo, na bati nako nga makarelate kita, no? Makarelate ako sa nasinati ni Bartimeo nga usa ka buta. Kay daghan karon ang mga PWDs, no? Apil na niini, apil na ko niini sa akong tan-aw nga bisag kompleto ko, pero na ma-share na ko ang susamang sentimento o panginahanglan ni Bartimeo. Daghan ang mga lain-lain na apoy laing mga kapansanan sama pananglit sa mga bakol, no? Dili kalakaw, o mao pud ang ilahang singgit matag adlaw, no? Sama ni Bartimeo ngadto sa Ginoo. Mga bungol, mga amang, mga bungi, mga gigutom, no? Mga makililimos, mga retarded, uguban pa nga mga tinuod nga mga physical deformities, makashare sa sentimento o mga panginahanglan ni Bartimeo. Matag adlaw mao ni ang ilahang ikabisihan sa kinabuhi nga mudangop sa Ginoo aron makadawat og kaayuhan. Kita bisag hitsas kita apan matag adlaw daghan usab kita og mga panginahanglan. Walay tawo nga perpekto. Wala po'y tao nga hitsas sa tanan o mga wala sa panginahanglan. Gani, ang uban kasagaran maingon pag makadungog sila nining ebanghelyo, makaingon sila, tinuod ba nga siya buta? O di ba kaha nagpadayag kini sa hulagway sa daghang klase nga mga buta sa atong palibot. Bisag kompleto sila og mata. Ang pangutana dili na siguro diha apan ang klaro nga si Bartimeo gihimo ni Jesus nga kapanaminan natong tanan. Tinuod man nga ikaw dunay mga pisikal nga mga apan bisan kung wala kay apan nga pisikal, posible nga ang imong mga apan dili makita, no? Anaa sa imong kahiladman. Hining gitawag nga mga spiritual defects, no? Deficiencies. Manang sa laing bahin, kitang tanan makarelate kang Bartimeo. Ang isa ka eksena nga nindot kaayo nga pamalandongan nato, priority ni Bartimeo ang pagsinggit sa Ginoo matag adlaw sa iyang kinabuhi. Jesus, anak ni David, kaloy iintawon ako. Alang sa tinuod nga mga nanginahanglan sa Dios, alang sa tinuod nga mga Kristiyano, matag adlaw ang una nilang mahimo mao ang pagtuaw sa Dios. Inigmata sa kabuntagon, Ginoo, kaloy iintawon ako, tabangi intawon ako, hatagi intawon ako sa akong panginahanglan karon. Dili ba ang matag magtotoo ang una niya nga mahimo sa matag adlaw mao unta ang Ginoo? Siguro niadtong mga tao nga anaa pa karon sa kaharuhay, siguro lahi ang ilahang mga prioridad. Siguro labi na niadtong mga tao nga naa pa sa kabuhong, basig dili kaayo ang Ginoo may una nilang gunitan o litukon matag adlaw, no? Siguro basig ang uban ang cellphone. Kung kaila nga inigmatab, cellphone dayo abrihan. Hindi kabuntag, mutanaw kung muapon say update, no? Tanaw kung unsay mga kinahanglan tanahon. Pero si Sir Bartimeo
nagpahinumdom ka nato nga isip mga sumusunod ni Kristo, kini ang unta ang natural alang kanato. Himuon ang pagtuaw sa Ginoo nga may prioridad matag adlaw sa atong kinabuhi tungod kay kitang tanan nanginahanglan kaniya. Kitang tanan puros mga PWDs, literal o spiritual, atubangan sa Ginoo matag adlaw. Ang linya mao nga Jesus kaliwat ni David, kaloy in town ako. Every day, matag adlaw sa iyang kinabuhi, mao kini ang iyang ginalitok. Maglaom nga ang Ginoo makadungog. Kung bisan daghan kayo ang mipahilom kaniya, apil na ang iyang ang mga sumusunod ni Kristo, ang mga apostoles, wala kini makapausab sa iyang prioridad matag adlaw ang Ginoo. Kini ang isa sa ato ang pamalandungan. Yung karon, kaya sa imong kinabuhi, unsa ang imuhang isip Kristiyano, isip sumusunod ni Kristo, sama ni Bartimeo, tinuod ba nga ang Ginoo mao'y priority nimo. Ang ikaduha nga tudling nga diha sa eksena ni Bartimeo o sa atong Ginoo, giingnan siya sa mga tao, paglipay kay gitawag ka niya, no? Paglipay, tindog kay gitawag ka niya. Ang isa ka reaksyon nga dunay isa lamang kabuhat mao ang paglipay kay gitawag ka niya. Ang mga tinawag dili lamang kadtong mga naa sa misyon, dili lamang ang mga kaparian, dili lamang ang mga reliyosa niadtong miaging Domingo. Ingon ko nga ang mga sumusunod ni Kristo ug sakop sa simbahan, dili lang ang mga kaparian, dili lang ang obispo, dili lang ang Santo Papa, kay gamay raman kini sila diha sa simbahan. O gani sa konkreto, dili lamang ang mga misyonero o ang mga tinawag, katong mga aktibong miapil sa kalihukan sa simbahan, sama pananglit sa ato ang lectors ministry, sa ato ang liturgical ministry, no? Sa atong service committee, sa atong teaching committee, nga makita nato nga mo nag-apil dinhi sa simbahan ug kanunay mipaambit sa ilang panahon, sa ilahang talento ug sa ilahang treasure. Dili po kaya sila daghan, no? Apan ang pinakabaga gyud nga sakop sa atong simbahan nga tinuod nga mga sumusunod ni Kristo, kanunay naghimo kang Kristo nga priority diya sa ilang kinabuhi. Taliwala sa ilahang kabisi, mao kadtong mga ordinaryo nga mga tao nga igo lamang mosulod sa simbahan, apan usahay gani dili kasulod tungod kay busy sila sa ilahang sa pagpangalagad sa ilang kinabuhi. Sila lain nga pamaagi apan nakapaambit sila sa tinuod nga misyon sa pagbuhi sa simbahan. Humipaambit sila sa ilahang tulo kape, no, kanunay ay ilahang pagampo para sa mga nangalagad sa simbahan, tanang katawhan nga anaa sa simbahan. Ikaduha nga pe, pagtabang sa bisan ginagmay nga pamaagi para niadtong naa sa simbahan, sakop sa simbahan, no? Dili lang kadtong mga naa dinhi sa altar, pan kadtong mga tinuod nga ninginahanglan, mas daghan kini sila nga nagtinabangay o konkreto nga mihatag mitabang sa mga nanginahanglan. Pero labaw sa tanan, ang ikatulo nga pe nga ilang gihimo ang pag-able sa ilahang bulsa. Mingon sila nga nung pay man ng bulsa, Father, no? Nga dili man na di man na able sa ilang bulsa tungod kay sa sulod sa ilang bulsa ana ang ilahang pitaka, no? Na ang ilahang pitaka o realidad kana diya sa atong simbahan. Kini sila ang pinakadaghan nga mga misyonero, mga sumusunod ni Kristo diha sa atong simbahan. Usa si Bartimeo usa na niini, no? Usa na niini nga nalipay nagitawag sa Dios. Diha sa ebanghelyo ni San Marcos 3:13, ang atong Ginoo walay pagpinig kinsa ang iyang gipangtawag. Siya ang
nagtawag ni adtong iyang mga pinili. Ug kasagaran sa iyang mga pinili, dili kaayo standard kung kita ang papilion, no? Dili kaayo angayan ang ihang gipili. Usa na niini si Bartimeo, gani giingon nga human siya giayon ni Jesus. Si Bartimeo wala lang mosunod gikan sa Jericho padulong sa Jerusalem, apan si Bartimeo niabot pa ang iyang pagsunod sa Ginoo hangtod sa Golgota. Buti pasabot bisan kani hangtod sa pagpas-an ni Jesus sa cross ug hangtod sa pagdawat niya sa kasakitan sa kamatayon, pagpalansang niya sa cross, anaa sa tiilan si Bartimeo. Samtang ang uban niyang mga apostoles dili lang kay milimod kaniya, samtang gidakop siya, apan ang uban kanila nadismaya ug wala na makaagwanta padulong sa Golgota. Kinsa ang tinuod nga sumusunod ni Kristo, dili lang kadtong naa sa altar nag-alagad, dili lang ang mga reliyosa, apan kadto sila nga mga pinili sa Dios iyahapong gitawag. Bisan ordinaryo kaayong mga tao o bisan pag dunay mga apan diya sa ilang kinabuhi. Ug kini sila ang pinakadaghan nga nagsuporta og nigtabang aron mabuhi ang atong simbahan. Karong adlaw mao ni ang ato apong gihatagan og pasidungog ug sentro sa atong mga pagampo ang tanan nga mga misyonero sulod ug gawas sa atong simbahan. Labi na ning tuig di natong gisaulog ang ika 500 years sa Kristyanismo sa atong nasod. Dili lang nato i-single out kadtong mga nakahabito, naka-uniforme, apan kadtong mga yano ug mga ordinaryo nga mga Kristiyano nga gipili sa Dios aron mahimo niya nga mga misyonero. Silang sentro niining atong pagsaulog karon. Mga igsoon, ang katapusan nga linya, ang tudling di sa eksena sa Ebanghelyo, pagkabati ni Bartimeo nga gitawag sa Dios, milukso siya og ihang wakle ang ihang pupo tungod sa ihang kalipay. Kining maong gesture, kining maong buhat sa pagwakle, nagdala kini og dakong simbolismo, no? Dunay daghang mga tao karon nga sulod sa taas nga panahon sama ni Bartimeo nagantos sa kabukat sa ilang kinabuhi. Miserable ang ilang pagpuyo matag adlaw. Siguro sana niini ang gihulagway sa pagka PWD, no, ni Bartimeo. Apan just like Bartimeo, kita usab posible siya sa atong palibot o posible nga naadol ka nato daghan pug kayong nabugatan sa ilang kinabuhi. Mas labaw pa ni Bartimeo. O kiniusab ang concern sa atong Ginoo. Kiniusab ang isa sa iyang sentro sa iyang misyon, ang pagpagaan sa kinabuhi niining maong mga tao. Si Bartimeo, human siya nasayod ni gitawag gipili sa Dios, gibiyaan niya ang tanan, iyang gihawas ang tanan nga anaa sulod kaniya. Sulod og gawas sa iyang kinabuhi. Mga igsoon, unsa ang hinungdan nganong daghan kayong naguol karon nga maayo man tagkahimtang tungod kay dili sila makabuhi sa mga butang nga anaa sulod og gawas sa ilang kinabuhi. Kanunay nila kining gibit-bit. Atas kayo sila niining maong mga butanga. Dili kayo nila mabuhian. Mao nga tugod niini, musugot lamang sila nga matag adlaw, bugat ang ilang pagpuyo. Miserable ang ilang pagpuyo. Sa Binisaya, natay term bitaw nga pagpakabuta-bungol, no? Buta-bungol. Tungod kay dili tinuod nga sila wala makadungog. Ang kinahanglan unta ilaha kining biyaan. Apan nagpadayon sila sa pagpuyo niini bisan kung makadaot o makapahatod kanila sa kagul-anan, no? Ug daghan kini sa atong mga kaigsuonan karon. Isa sa atong misyon isip mo sumusunod ni Kristo diha mismo sa imong kaugalingon sama ni Bartimeo andam unta ka nga mo wakle niining tanan nga nakapabukat kanimo. Ug usab dili ka mamahimo kun nga nagpakabuta-bungol niadtong mga tao nga nanginhanglan sa imong misyon nga naadol sa imuha. Sama pananglit ang mga minahal nimo nga
nanginahanglan sa iyon ta sa imong pagtagad apan imuhang gibaliwala na. Sama pananglit diya sa pamilya, diya nanginahanglan sa imong gugma apan wala nimo ikahatag. Sama pananglit niadtong tinuod nga mga makililimos nga naara dool sa inyo apan wala nimo matabangi. Kini ang konkreto nga misyon nga gisangon usab alang kanato niining maong hulagway. Ug sa katapusan nga tudling mingon si Bartimeo nga buta ngadto sa Ginoo, buot ako nga makakita pag-usab. Walay daghang pangutana, si Jesus mingon kaniya, lakat na ang imong pagtuo, baoy na kaayo kanimo. Mga igsoon, hangtod nga dili nato mahimo kining tulo no ka mga butang, ang pagtuaw sa Ginoo matag adlaw nga may priority sa atong kinabuhi, dili mahitabo ang tinuod nga pagbago o kaharuhay sa kinabuhi. Samtang dili nato mabiyaan ug mawakli ang tanan nakapabugat diya sa imong kaugalingon, dili nato maayo ug mabag-o ang kinabuhi. Ug samtang dili kita muluhod ug moangkon sa kaubos sa atong kaugalingon atubangan sa Ginoo ug sa atong isig kaingon, dili nato makabot ang tin-aw nga panan-aw sama ni Bartimeo. Dili nato makita ang tinuod nga mga butang kung dili kita makabaton sa kinabuhi nga mapabsanon sama ni Bartimeo. Sa mga igsoon niining Domingo sa World Mission Sunday, para sa misyon ug para sa mga binilanggo, no? Alang sa makaigsuon nato nga mga nabilanggo, persons deprived of liberty, ili lang ni katong mga tao nga naa sa sulod, no? Sa bilangguan apan posible nga kiniusab sila anara sa gawas, no? Apan sirado o binilanggo sila sa ilang kaugalingon kung kay dili nila pwede biyaan ang tanan. Kini sila ang gitumbog o gihulagway ni Bartimeo di sa atong ebanghelyo karon. Unta nining adlaw mapadayon pod nato ang pagtuaw, no, sa Ginoo. Liwala sa atong pagkadili angayan, liwala sa atong mga apan, makadawat kita sa samang grasya o panalangin nga nadawat ni Bartimeo. Hinaot pa ang tao. Manindog ang tanan karon ug atong ipadayag ang atong pagtuo.